karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ako ang kunon nga, spoiled kaayo ko ni mo sa una. Mga nidako ang akong o. Pero Kent, nausap na ko ron. Wa ka mausap sa akong tanaw. Mao gihapon na imong silutihan. Okay. Di gyud ka makagahin og time na ako, bisag usa lang ka oras. Claire, dili na ta mga bata nga dili makasabot sa usa ka sulti. Busy ko. Dili ko kalakaw karon. Aw, ako'y mo anak nimo. No. Pero di mo ka masugot ka mo anak ko sa inyo. Dili pa mahimong samukon si Kuya Hans. Gusto siya kalinaw. What? Unsay connection ni Hans? Dili mahimong magkiat diri sa amo. Namatay si Kara. Ha? Namatay si... Oh my gosh. Katanos alang. Anong mo magpaibaw na ako? Ay, hay mo na yung haya, Roy. Gahapon siya gilubong. Gusto dili pa mahimong magsamok-samok ka diri sa amo. Naapas kagaol si Kuya Hans. Oh my God, sorry. Sige, di lang ko na tayo magkita. Pero magkita kita ka. Kung di ka mo arin ako, ako'y mo anak ni mo. No. Ako yung anak nimo. Pero paghuwat sa akong tawag, okay? Bye. Ay, bakalabad ni sa os, Claire. Ay. Asam na, Claire? Mubisita tayo ni Hans o ni Kent. Gano'n man. Namatay din si Carla. Wa ta mahibaw. Uy, kawahi na ko na tos malita. Di pa uwahe. Gahapon pagilubong si Cara. So, makatabang pa ta sa paghupay sa kasubana ni Kent. Labi na ni Hans. Oy, kamo ba di ay ni Miss Claire? Nauli na di ay kagikan sa Amerika? Yes, manang imang. Di lang minimo pasudloy. Bitaw nang, mingaw ba ko nimo? Aw, nimo sa macaroni salad mo ba? Dali-dali isod mo. Sige. Dayon, dali. Lingkod. Salamat nang. Nagimang, di ko mo dapat bisita karon. Si Hans Runang? Si Dudong Hans ron. Wa pa siya makadawat sa kamatayon ni Cara. Ngano di nga namatay si Cara nang? Ay, napangga ang ilang kisakyan kay may milabang na babay. Ug napantok ang agtang ni Cara mao nga na brain hemorrhage siya. Ug maotoy iyang namatian. No, kasad sad kuwit. Hain man si Hans. Tua sa loyo, dili magpatugaw. Kanang nang imang suot mi ug makatabang ko paghupay sa iyang kasakit. Hey, Hans. Di pala ko gusto bisita. Dili ko bisita lang, Hans. Pamilya sab ko ninyo, remember? Claire, Yes, brother. Ako ni. O kung unsa man ang nakapahuot sa imong dughan, ang dami si James nga muhupay, ana. Sulti ilami ko sa gusto nimo. gusto kong dadon ninyo sa kung atubangan ng kriminal. What? Ang babay nga milabang? Oh, ay sayangan. Og niya siya din sa syudad. Pangitaan ninyo siya. Og dad sa kung atubangan. Noong sa Miss Kent, so ka lang siya magsusi sa emergency sa ila. Nausap na niyang tinagdan na ako. Anya, law mo sa siya ginoon na. Nagsige na lang yun muna siya lantaw sa laot. Kent. Ani ka man ni hapon? Kay magluto kog utan. Nahibaw ko nga doon na kay problema, Kent. O niya kay amigo naman ta. Mahimo ko matabang nimo. Suguan lang ko.
Huy. Unsa man tay nahitabo dito sa inyo? Ang anong nagdali man day kag adto? Si Kuya Hans, nagwala. Nagabog-hubog na lang. Mao ba? Dili pa gid siya makatiman ining inyong negosyo? Dali pa. Pero, Nganong mitutok man ka nako. May buling akong naong? Kent. Kent, higala na ta. Gusto ko matabang nimo. Ayesa, may lain ka bang nahunanaan nga? Mahimo ni mong kapuyan. Kent, palayason ako nimo? Nauna-una lang ako nga dili maayo nga anhi ka sa among beach mo trabaho. Kay lalaking mahimo ni mong kauban din Nga naman day kun lalaki. Daotan ba day kun babae ug lalaki ang mahimong katabang ninyo? Kuan, ang tinuod, May gitago ka nako. wag mo sugod si Kuya Hans nga manawat ko katabang din Kay doon na siya gisaaran nga maoy mo trabaho anang trabaho nimo. Mao ba? Sige. Kanas ba ko di pa palayason? May mo bag manihapon ng kong daan? Basin niya dili ko makapalit og pagkaon sa plaza. Oh. Anya, may mo ako lang doon ng imong gipahabol na ako. Ano basat ka doon ako ikabukot kun asa mo ko maabtan og kangit-ngit. Sorry, Ayesa. Oy, problema, uy. Muna sabihin kong oho nga kalit lang niabot sa iyong kinabuhi. Pakapin lang ba? Ayaw na niyo kalain ha, Ayesa. Nakasabot ko. Negosyo ni si imong kuya. Mga sigid ang magbuot kung kitsi ang patrabahoon ining dapita. Oh, may miabot. Doon na tingali mag-night swimming. Niya si Claire. Ayesa, tago. Dali, suot sa banyo. Ha? Tago na, Ayesa. Suot sa banyo. Sige na. Oh, sige. Pero ngiyaw man si Claire. Kahit ginig-un, bayhan na. Hi! Claire? Hello, babe! What's up, Brad? Nagdami dagang pagkaon para sa panihapon ba? Unse? Ay, nakahuna-huna ko nga mas nindot kun anhi mi manihapon sa inyong beach. Mhm. Amo sa nang ilaw sa kasina ha. No. Ilawas na sa cottage. Kamu na pili asa mo ganahan. Okay, mas nindot ang cottage ka ng daplis dagat. Sige James, sige na. Hakutan lang atong panihapon sa cottage. Sige na. Okay. Sige. Claire, tabangin na si James. Magkuha lang akong tubig sa soda. Kinsa makit ka ang miabot nga nataranta man si Kent. Abi na ko kanina kit ko magtukay ining tapita. Pero dili man di ay. Kanahan ra bang takot dinhi kay daplin sa baybayon. Unya, buotan kay nga akong amo nga ako na sang amigo. Tunay na painom din eh. Kinsa man ka na. Pala na. Diligit ko mga pli. Ayesa? Ay, si Kent di ay. Ayesa? Mga customer tong nangabot? Dili. Ang ako pang barkada nga may bot. Nagdag pagkaon. Tuwa sila sa cottage number 3. Mao ba? Imo na ba kung palayason? Unyo na ta magsulti bahin sa imong pagbiya. Lakaw sa akong kwarto. Tago lang una dito. Nganong sa imo mang kwarto? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!